Ang atong isunod karon, ang atong igsoon sa diocesan president, CFD, president sa diocese, si Brother Ronnie Clerigo. Brad, kubati. Okay, daghang kayong salamat sa itong pinalanggang tigpaila si Tatay Elpidio Birana. So, maayong hapon mga igsoon sa tanan nga nakadungog dili nga atong tingog. Sa among dagog pagyokbo, maayong hapon kaninyong tanan. Maayong hapon. Maayong hapon. Ay, salamat mga tao, mga kaigsoon. Mga igsoon, ano sayang hulaman ang inyong mga dalunggan, inyong kasing-kasing, inyong bakbak, kung aduna mo'y halat pa diha nga pagsabot sa pagtulungan sa atong simbahan, ayaw mo kaulaw sa pagmakuli, sa pagpangutana, kay kanang inyong pangutana ato ng tubagon sa magkaya namo nga pagtuba mga kaigsuonan. So, pwede ninyong isulat mga kaigsuonan ang inyong pangutana. So, mga mga igsoon, ayaw mo kaulaw kay kini kamatuuran man ang atong paambit nganha kaninyo, atong giyagyag ang kamatuuran nga diin gibatikos sa atong mga kaigsuonan nga minsukwahi sa pagtulunan sa simbahan mga kaigsuonan. Ang ako karon ikahatag nga kapit mao kining ang iglesia nga tinupod ni Kristo hinatagan o kagahuman. Wala man son nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo hinatagan o kagahuman. Gihatagan o gahom mga kaigsuonan. Nga naman nga kini gihatagan, mao kini mga kaigsuonan ato kining basahon, kining Mateo 16:19. Ngayon din may gahom nga gihatag si Jesus ngadto sa iglesia. Wala ikahatag diha sa Biblia ang imong pagapapasong, pagagapuson sa yuta ginapos sa langit o ang hubaran mo sa yuta hinubaran usab didto sa langit. Mao kini mga igsoon kung ato kinintanawon dinhi sa atong simbahan, mao kini ang pagtulungan diha sa pagpasaylo sa mga sala o ang pagkasal sa usa ka magtiayon nga naghinigugmaay mga kaigsuonan. So usa ka managtrato na diin nakadesisyon nga mag-usa pinaagi sa matrimony o marriage mga kaigsuonan diha sa sakramento sa kasal mga kaigsuonan. O ang ato pong simbahan, kung gusto na magkasabot na magbulag ang simbahan usab mo bagbag ni ana. So, aduna kitay canon lawyer, mo adto lang kamo sa canon lawyer o aduna kamoy pilapan perting daghana. Pagkahuman tawagon ang usag-usa, ang bana o asawa, i-counseling sila. Pag makita nga di na jud mahimo nga mag-uli, then pangitaag paagi sa simbahan nga ang ilang panagbulag mabalido. Kay naay kapasikaran ang simbahan nga ang usa ka magtiayon nga gustong magbulag adunay kapasikaran. Sama pananglit mga igsoon, nahitabo kini sa Cagayan de Oro nga diin managhinigog maay. Pag-abot sa problema sa primerong gabi, ming reklamo ang asawa. Huwag may akto dayon sa simbahan.
Ning adto sa pari nga mo'y nagkasal, nagreklamo, nga di man niya ipadayon ang kasal. Iya nga naghangyo siya nga pagabadbaran ang maong kasal, mga kaigsuonan. Mahimong imbalido ang kasal. Tungod kay usa ka lig-on, mga kaigsuonan, nga rason nga gibalid kini sa simbahan. Ayaw lang ko ninyo pangutana kay basig masayod mo. Kung gusto mo mangutana, isulat magpapel kay tubagon sa nato og papel, mga kaigsuonan. So mga igsoon, padayon ta. Ang atong simbahan gihatagan usab gahom sa pagtudlo. O ato kanang mabasa sa Mateo 28:19. Naingon ng Ginoo pinaagi kang San Mateo. Panglataw kamo sa tanang mga nason o pagluoy sila sa tanang gisugo ko kaninyo. Oh. Mga maigsoon, gihatagan og gahom ang tanang mga apostoles sa pagpanudlo sa gitudlo ni Kristo biha kanila, mga kaigsoon. Mga maigsoon, nga din kita dinhi sa simbahan bisan wala na ang mga apostoles tungod kay gisugo kana sa Ginoo ang usab ka kutay sa pagpanudlo sa simbahan nga diin gidala sa unang Santo Papa ni si San Pedro ug hangtod karon sa ika-267 ka Santo Papa na mao si Leo XIV, mga kaigsoon. Mga kaigsoon, ngayon, ang pagpanudlo sa simbahan walay bugto. Gipahinumduman ang nasayon o ang wa masayon gipahibalo. Ngayon, gisugo ang tanang katawhan sa Dios sa pagsangyaw sa pulong sa atong labaw makagagaho. O kinsa may unahon nato pagsangyaw, mga kaigsuonan, kundili ang atong pamilya, ang atong mga anak. Tudloan nato sila pag-una na adunay Diyos nga manunubos, adunay Diyos nga magbubuhat, adunay Diyos nga puno sa gugma, mga kaigsuonan. Once ka ng mga bataan, atong natudloan sa Diyos ng mga pamaagi, mahitabo ngayon na wala na'y korupsyon sa Pilipinas, mga kaigsuonan. Kaya atong gitisyon sa kasing-kasing o saling patakan sa atong mga anak na diin ang pagbuhat o dili maayo dako kanang kasalanan sa kapilingban sa gobyerno ug labaw sa tanan sa atong labaw makagagaho. Kung makasala ang tao sa dako nga sala, mao kanang gitawag og mortal sin nga diin impiernuhanon sa nga sala kung dili kita maghinungsul, magbasol sa atong kasaypanan o ato kanang ikumpisal sa pari, mga kaigsoon. Padayon ta, hingilan si Mateo, kami dili ministro sa pulong lamang, kundi usab sa gahom. Mga kaigsoon, diya sa Alman Corinto 4:20, ningiyon, sa dako nga kagahuman ang mga apostolis nagpamatuod niini. Buhat 4:33, si Jutri Pes nga nagpadako sa ilang taliwalag ug wala mo dawat sa maong kagahuman. Juan 1:9. Mga kaigsoon, nga kung mahimo ato yung buhaton nga ang atong pamilya, atong mga anak, mo'y atong unahon ug tudlo, mga kaigsuonan. Mga ginikanan, paningkamot kamo sa pagbasa ug pagtuon sa maraming kasulatan.
kasulatan. Kaya ang atong simbahan nag-auhag nga sa matag usa ka pamilya adunay Biblia aron kada adlaw kini natong basahon. Pangayo kamo og guide matag adlaw adunay dili gospel guide. Mga kaigsunan kada adlaw libre ka na naa sa katedral. Pangayo kamo sa kumbinto. Kay haron kita masayod sa pulong sa atong Ginoo matag adlaw ug diha nato kining mabasa mao kini atong puy-ang tibuok tang kinabuhi ug mao atong pagasundon mga kaigsunan. Pangayoon na to sa Espiritu Santo ng pulong niya niining adlaw na mao ang paghinulsol o pagbasol ato kanang mabuhat sa tibuok natong kinabuhi. Tudloan sa natong mga anak sa pagbinutan, ipaila nato ang Ginoo diha kanila mga kaigsunan. Ipakita nato ang larawan sa Dios na mao kini ang atong Ginoo nga mingnaog sa kalibutan aron sa pagtubos sa tanantang kasalanan. Wala maigsoon ang mga bata kung ato na kanang natudluan, ilabi na o atong natudluan sa pagsimba o pag-rosaryo kanang bata magdako nga rosaryan. Mama Mary kanang bataa, Mama Marian kanang bataa mga kaigsoon. O kanang bataa, mao nay magguyog kanato sa panahon sa adlaw Domingo kay kita lagi magbalingag lang kay makita man ang trabaho panahon sa Domingo. So karang bataa atong ditren mao na nay mamlansa sa atong simina karsungis, mao na nay magready sa atong isuod pagka Domingo kay mao man nay atong gitudlo kanila. Mao na son ato kanang trabahoon kay haron ang atong mga anak sa maabot na generation makaila sila og Ginoo. Dili nato ihatag ang cellphone kung magsimba kita ug dadon ang anak. Ayaw ihatag ng cellphone kay haron ka ng bataa magdula sa cellphone. Wa maminaw sa pulong sa atong Ginoo. Mga maigsoon, gusto kang malangit, pero ang atong anak, simba ko, maimperno, tungod kay ato lang gitulirit na magsigil ang dula sa silpon, wala na'y paghampo, mga kaigsunan. Wala na'y pagsimba, gidala sa simbahan ng bata, pagkahumang kwaon sa bata ang silpon sa inahan o amahan, ipadula. Mauna mga igsuon, dako kayo kanang sikyap para kanako kay ang bata dali ra kaayo kanang maka-pick up og mga maayo og dautan depende na sa ginikanan sa ilang pagtudlo maayo ba og dautan mga kaigsuon. Kadalang ta ang iglesia na tinugod ni Kristo hinatagan og dahom sa pagdiya, dahom sa pagsabot sa kasulatan. Kaya kita ditudlo sa Espiritu Santo na magahubad sa mga kamatuoran na Espirituhanon. Kaya pinidili pagatugkaron ni Bisan Kinsa 1 Corinto 2:13-16. Usa ka uniko nga nagbasa sa kasulatan, wala makasabot og ang Espiritu Santo wala mopaglo kaniya. Hinoon ni sugo kang Pilipi na mao'y mopaglo kaniya dihang nakasabot og mituo siya gibunyagan ni Pilipi og naluwas. Buhat 8:24-38. Mga maigsoon, kung magbasa tag Biblia, ayaw mo magbasa diretso sa Biblia, kung dili mo musampit sa Dios, pinaagi sa Espiritu Santo nga moingon kita, Holy Spirit, come. Balang Espiritu
Santo, kumunsad ka dinhi kanako og magpabilin sa akong kasing-kasing og hunahuna. Lamdagi og giyahi ako, nining imong mga pulong ug unsay bot nimong ipasabot kay haron kini akong masabtan ug ako kining kapuy-an sa tibuok kong kinabuhi ug ikapaambit usab alang sa uban. Ilabi na sa akong tibuok pamilya. Giyahan ta mga igsoon, lamdagan ta sa Espiritu Santo, kadugaya natong basa at dunay mga libil ang atong pagtuon. Kung nag-eskwela ta grade 1, mulampos yun ta pagka-doktorate mga kaigsunan, kung magpadayon ta og basa. Mahimo patang scientist, di ka doktorate, mahimo patang scientist, kung nagpadayon pagyugta pagtuon. Muna may suon ng Espiritu Santo, walay limit nga iya ka nang ihatag kanato ang pagpanabot ug pagsabot aron kini magamit nato sa atong kinabuhi uban sa tibuok pamilya ug sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Wala may John, kinahanglan tang magtuon, kaya ang Espiritu Santo magalandag ngayon kanato mga kaigsunan. Mara kami, nagsigi mi og basa, minsan nagsigi, nagkatuon, nagtuon, na gyud mi, nagtinud-anay na gyud mi pagtuon. Kaya ang gihatag sa Espiritu Santo dinhi kanamo dili basta-basta. Kay ang balang kasulatan nagingon, kinsa katong gihatagan og dako, paninglan og dako. Kung kinsa katong gihatagan og mas dako, paninglan pagayon og mas dako mga kaigsunan. Mga igsoon, nakahibalo na kami sa kamatuoran, amo kining ipaambit niya kaninyo, di pahinunduman ang nasayod o ang wa masayod, panahon na masayod, mga kaigsunan. Maghinaot po ng inyong mga dalunggan, inyo kining ipamati, pambation kay kining mga palang sa Diyos, tagsara kining muabot diha kaninyo kung dili kamo magbasag Biblia mga kaigsoon. Kitang tanang Katoliko, gidasig o gihandagan sa grasya sa Diyos nga kitang tanang Katoliko, gidasig na magbasa gayon og Biblia kada adlaw mga kaigsunan. Bisag isa lang ka chapter mga kaigsunan kada adlaw. Nindot makayo ka na mga kaigsunan. Di na mo mabasa. Oh. Ang iglesia na tinukod ni Kristo inatagan og gahom diha sa pagpasayo sa sala o pagbunyag. Mabasa na to kini mga kaigsunan diha sa Juan 20, 22, 23 o Mateo 28, 19. Hingon dinhi sa Juan 20, 22, 23. Bisan unsa ang inyong gipasaylo dinhi napasaylo na usab. Bisan unsa ang wala ninyo pasayloa, wala usab pasayloa. O biya sa Mateo 28, 19, nagingon dinhi, bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Para maigsoon ang formula sa pagbunyag mao kanang tulo ka persona usa ka Dios mga kaigsoon. Para maigsoon nga ang atong simbahan aduna gayoy pagpanudlo diha sa pagpangayog pasaylo. Walay pasaylohan kung walay mangayog pasaylo mga kaigsuonan. Kung sa gibuhat sa mga Katoliko, pwede lang sa nangayog pasaylo o nangayog o kumpisal nga po sa pare ang uban tungod sa garbo bisan nasayod siyang nakasala muingon pa yun siya nga dili ako'y nakasala. Mga tinuod na mga igsoon kay daghan ako o nakita
diha sa akong pamilya, mga kaigsunan, diha sa akong banay, bisan siya nasayot, pasinginlan pagin niya iyang parinte. Tama ba, Brad? Oo. Mura, bisan siya sipyak, ingnon pa yun niya nga, ato itong igagaw ang nasayot, siya'y nanguna, bisan siya'y nanumbag. Pagkahuman, ang iyang igagaw mo idoot, kay hadlok mapriso, mauna mga igsuon. Niyang mga ginikanan dayon, mulaban sa mga anak, mutapon sa sayop, maunay diferensya, mga kaigsunan. Wala, diha sa atong pagpangumpisaw, nasayod baka mo mga igsoon, na kung kita mangumpisaw sa pari, ang tanantang sakit, mamaayo, mga kaigsunan. Ang tanantang gibati sa lawas ug kalag mamaayo kung kita mangumpisal, maghinulsol, magbasol sa tanantang kasalanan ug musaad na magbag-o nas kinabuhi ug maglikay sa pagpakasala, mga kaigsoon. Palayo na to ang grasya sa Ginoo diha sa Balang Espiritu Santo, sa Balang Espiritu na tabangan kaniya nga dili na ta makabuhat pa og sala, mga kaigsuon. Tabangan kaniya ng atong tanang buhat mahasibo sa kabubuton sa Dios. Tabangan kaniya ng tanan natong mga pulong na magawas sa atong bakba kini nagagikan sa kabubuton sa Diyos. Maraming igsoon, kung aduna kamoy bata nga papunyagan, ayaw ka na ninyo dugay-dugaya. Ayaw na mo paghuwag ka nga aduna mo'y litsunon baboy. Mga kaigsuunan, o aduna pa'y salo-salo, pabunyagi ka na ninyo dito. Kaya ang usa ka bata, kung walay bunyag, ang pagtulungan sa simbahan, ang bata kung mamatay na walay bunyag, dili kayo makakita sa Diyos, mga kaigsuunan. Kaya wala siya mabunyagi, wala siya mahugasi, mataligo sa sala na panulundong, mga kaigsuunan. Diya sa bunyag sa bata, mao kana ang paglimpyo sa na-acquire na sala sa bata diha sa sala na panulundon, mga kaigsuonan. Ang iglesia na tinungkod ni Kristo hinatagan og gahom diha sa gahom sa pagdumala sa panon o pundok. Kung dunay kasama, taliwala ninyo, muadto ka sa mga pangalo sa iglesia. Matthew 18:17. Mga magmuni ninyo ng panahon na ditutyan sa Espiritu Santo, kinsa kamo ang magpatanaw buhat 20:28. Kung sa gibuhat sa atong mga Katoliko, mga igsuonan, ang uban na ay problema sa ilang kaugalingon. Mahibalo gayon ang laing relihiyon na naanay problema, maniid gayon na sila o nabay taga-simbahang Katoliko na nagsulbad silang problema, pagkakita na wala, musulod gayon na sila. Sila na gayon ang muhumpay sa gibati sa atong mga kaigsuonan. Ang resulta, dag-an day kag bugas, dag-an dayon kag pansit, dag-an day kag pagkaon, dag-an day kag sinina, istoryahan day kag pulong sa Ginoo. Ang resulta, tulibad pa dayon balhin sa laing simbahan. Kay nakadungog na si Birhen Maria, daghang tunog mga anak. Nakadungog na si Kristo kuno dili Diyos. Kay tao ra, nakadungog na ang ato kunong Diyos tulog kabuok, kay Trinity man, mga igsoon. Mga igsoon, basa, magtuon tag Biblia, kung aduna tay problema, dili makasabot, ayaw mo adto sa Protestante, duol mo Catholic Faith Defender, duol mo katikista o BC leaders, duol mo pare, pangutana mo dito, patambag mo dito, naatay counseling, Rome
karon sa atong katedral pagpakaunsiling mo dito mga igsoon. Matabangan kamo. Ayaw magkaulaw, libre na way bayad mga kaigsuonan. Mao ka na ang usa ka Katoliko nga nangita sa kamatuoran. Kay kung Katoliko kita apan wa sa buhat, dili kita tinuod nga Katoliko mga kaigsuonan. Ang tinuod nga Katoliko nagpuyo sa pagkakatoliko kay nanginlabot sa mga gibuhaton sa iyang palibot. Nanginlabot sa espirituhanon na pagkinabuhi diha sa simbahan. Mao ka na ang tinuod nga Kristiyanos mga kaigsuonan. Ang simbahan iglesia na tinukod ni Kristo hinatagan og gahom sa pagpakunsab sa Espiritu Santo. Mao na maigsoon sa panahon sa charismatic, Catholic charismatic renewal movement, the singing of the Holy Spirit, mga kaigsuonan, ang prayer meeting leader mo indok pinaati sa gahom sa Espiritu Santo. Mao ka na maigsoon ng mga kaigsuonan tang mga charismatic na hinatagan sa gasa sa gift of tongue, gift of interpretation, gift of wisdom and healing, mga kaigsuonan, diha ibukbo sa Espiritu Santo, sumala sa iyang gusto kung kinsay iyang nakita nga ang nayan hatagan niini mga kaigsuonan. Mga igsoon, diha usab sa Santos nga Eucharistia ang magpari nag-imbitar gayod sa Espiritu Santo na diin ang hostia ang pan ug bino mamahimo lawas ug dugo ni Kristo. Mao na Ginoo, mao na mga igsoon na gihatagan og gahom ang simbahan. Mga kaigsuonan diha sa pagpakunsab sa Espiritu Santo. Asa na basa? Buhat 8:15 o 17. Nagingon din og ilang gipandungan sa ilang mga kamot og nakadawat sila sa Espiritu Santo. Mao maigsoon ang usa ka masakiton giampok sa Dios, gipriubiran sa ginasahan sa gift of healing, nga gigamit ang gift of tongue. Pila ra ka minuto na ulian ang masakiton. Pag-abot ngadto sa hospital kay nagpa-check up, totally healed mga kaigsuonan. Mao kana ang gasa sa Espiritu Santo sa healing mga kaigsuonan. Kay nangano ang Ginoo nag-ingon, kung kanaw aniya na kanato hatagan sa tanong gahom sa paghigilin og mga yawa. Makatambal kamog masakiton, ipandong ninyong inyong mga kamot ug ang mga masakiton mamaayo. Bisan pa akong pakamog lala nga mga bitin, dili kamo maunsa. Ug bisag makainom pa kamog hilo, dili kamo maunsa sa akong ngalan. Maraming igsoon, kung kita na ng Kristo Jesus, mabuhat nato kana mga kaigsuonan. Ang yawa kung ato kining suklan nagkaratilog dagan mga kaigsuonan. Pero kung wa ka masayod, ang yawa mupuyo sa atong pamilya, mupuyo sa atong panimalay, mupuyo sa atong kasing-kasing. Ilabi na ka ng mga tao na magsigig pamalikas, mao ka na ang ilang pagsampit sa yawanon na espiritu, sa yawanon nga mga pulong, mga kaigsuonan. Pulihin ninyo na, praise the Lord, bahalag na pandol, imbis kayo pisting yawa, napandol ko, ina ganin praise the Lord, lupad ng yawa ana, mga kaigsuonan. Dili na tayo magsigig pamalikas, kay kanang pagpamalikas, di palambo lang nato ang yawanon nga kinabuhi. Di palambo nato, di pahari nato ang demonyohanon nga kinabuhi. Maigsoon ang resulta, mamatay sa bangungot, ingnon lang dayon nga high blood. Pero dituok na sa yawa tungod kay sigig pamalikas.
sige piste, animal, yawa, pulira, inapay, mauna, buntag pa sayo, mga kaigsunan, mauna nga igisampit sa atong mga igsunan, mga diya si Kristo sa ilang kinabuhi. Ug na manggaling 50 nag-alagad ng Kristo, 50 usab nag-alagad sa yawa. Muna gingon sa barang kasulatan na sumala ni San Marcos, niingon dito, you cannot serve two master at the same time. Kinahanglan na ang usa isalikway nimo ug ang usa ipadayon nimo pagsilbi o pag-alaga. Wala, kung nagpunta kang Kristo Jesus, dili ka mamalikas, mga kaigsunan. Kaya ka na dakong sala sa Espiritu Santo na diin di palambo ang yawan ko nga mga pulong pagpamalikas, pagsangpit sa kalaban sa atong labaw makagagahon. Sa katapusan, ang iglesia na tinukod ni Kristo inatagan og gahom diha sa pagwali nga binagba na wala tay Biblia. Muna may igsuon, kini atong mga igsuon ng mga protestante, dili mo tuo og tradisyon, wali og binagba, pero kusog kay magwali og binagba. Kung magbasag balang kasulatan, dagham kay isumpay. O, kung iya pagkahuman, muwali din binagba. Kita, sawayon na kita, mga pagano, kay magwalig binagba. Ato-ato na kuno nga pagsabot. Kung sa maigsoon, klaro tanaw, at doon na kita'y teksto, mga kaigsunan, nag-isugo kita, o gihatagan kita gahom sa pagwali ang pinata. Ato pining basahon. Sa mga tulong kagatos, katuig human musaka si Kristo sa langit, wala pa mahipos ang tiguok na Biblia. Ang iglesia sa Ginoo nagtudlo o nagpadangat sa mga tao sa kaluwasan, pinaagi sa pagtudlo o pagwali, wala pa'y dipasa na Biblia. Ang dinili na pagsambog sa pulang sa Diyos, maraming tatak, mga kaigsunan. Episode 4:25. At anong matod, nga putli o tradisyon sa katauhan sa Diyos, tuhuan usap. Ato yung tuhuan, sister ha, ang mga tradisyon. Sister, may hapon. Para na igsoon, diya sa 2 Tesalonica 2:15 o Pilipos 4:8. Para na igsoon na ang simbahan katoliko naghatag og gahom sa pagwali o pinakba, mga kaigsunan o hantod karon ato kanang gidala. Mga igsoon, na gani na sa simbahan, na manggani ng tradisyon na kabilin sa katigulangan, naggahom sa demonyo, na gahom sa pagpamarang, gahom sa pagpanghilo, pagkakay o ubang pa, napay gahom sa wangwak, napay gahom sa siripente, napay gahom sa mga Dracula. Aduna ko'y tao nga na istorya sakop pa ni Ferdinand Marcos Senior sa una mga igsoon, iya gitong sa Ligando, siya mo'y manakop og mga Dracula. Manakop og mga wakwak, gilista nila tanan, niabot, niadtong 1972, niabot na kuno, og 3,885 ang ilang nadakpan na gidungog na balbal, mga kaigsuonan. Mudungog na mukaon og lawas sa tao og musuyok og dugo. Muna mga igsoon, na diin, na gani nga tradisyon, how much more ang tradisyon sa simbahan? Inaagyon kaayo, mga kaigsuonan. Natay, lolo, dili mamatay kung dili dawaton ang maong kabilin. Pagkahuman ingnon dayon sa kaliwat, dadaan na lang na pa.
ayaw na may hasula-hasula. Mukalit nagbuto, usog kaayo, pagkahuman ilang papa patay na. Oh, tinaot na maigsoon, daghan ang nahitabo na ni Ana. Muna maigsoon, tatlong tana na tradisyon kay iya kana siyawa o ipadayo nato ang tradisyon nga iya sa Dios. Pinaagi sa pagsangyaw sa binakba na pagsangyaw na pinasikat usab sa balaang kasulatan karong panahon. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Okay, bye.